matano ni ay. Shit, matano. Daw, nabasunod to ba? Yan na. Maya. Ako na. Ay, mo na. Tulog na pinapin. Bala, magbal sa kuya, bago matugya eh. Sa? Magbal! Uga na ni mo. Oy, maron, hindi akong lawas ni mo pod. Uy, adi ako pod. Pag-relax na diya, pag-relax na ba? Saan manung ka? Magbal lagi ka! Ako na matano ni ay. Pwede magyanta ka rin liab. Awa. Magbal lagi kuya! Uy, nag-dripin na, nag-dripin. Tuga na ni mo pinipin. Ay, nag-dripin. Magbal lagi kuya! Ay, nag-dripin. Gaya na rin ka ba? Tuga na ni matano ni ay. Shit, matano. Saan matano ni?